Hello guys, welcome sa atong channel. So kani nga channel nag-upload kitang mga sambingay o pwede po ni magamit nimo as a preaching illustration kung usa ka leader o usa ka magwali or usa ka magtutuo. Okay, so magamit ni nato kani atong mga sambingay dinhi guys. Ato ning gi-upload nga mga storya ni siya nga aduna tay mapupo nga mga lesson. Kumbaga usa ni siya sa mga illustration og kini disclaimer ta sa atong mga sambingay. Ang atong purpose niini nga mapasabot nato ug unsa gyud ang katuyuan sa mga bot nato nga i-share ngadto sa mga tao. Kay so atong sambingay karon maghisgot kita sa sambingay sa kini bitawng tawo nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Apan kung bag-o pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-click sa notification bell para updated ka sa next nato mga sambingay. Okay? So karon para masabtan nato ang mong senaryo inaani ang naitabo. Adunay usa ka Kristohanon nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo kay gaampo siya nga mapadalanginan siya. Sa dihang ang usa ka pastor nakabisita sa iyang panimalay, nakita sa pastor ang daghan kay panalangin o inani ang senaryo. Oy Brad, daghan man di kag mga humay. Bawa lagi ni pastor, daghan manggihatag panalangin gini si Ginoo pastor. Kaya ako guning giampo. Og pag-abot sa unahan ni suri ang pastor, kita na pud siya og daghang mga manok. Oy Brad, dili man kay daghan kag humay, daghan man usab di kag mga manok. Wala gi pastor, daghan lagi kayong palatuktukon, buntag ug udto hapon. Busy lagi kay pastor sa mga panalangin sa Ginoo. Pag abot sa unahan, nakita na pud sa pastor nga daghang nag-uwigik nga mga baboy, mga baktin. Insa, oy, Brad, dako naman day mo mga tangkal. Daghan naman day kay mga baktin, no? Pag kay bag-ong nanganak nga bigal. Mao lagi pastor, mo bitaw nga maglisod na noong kog simba pastor. Tungod sa di na ako kabiyaan, madatugan unya ba ang mga baktin. Unya pasaw, buntag udto hapon. Wa na gyud koy tambag simba pastor. O nilipot ang pastor sa luyo, nakita niya ang usa ka payag. Diya sa payag adunay mga nagtingog nga mga iring or mga kuting. So yun siya, yun ang pastor nga, Brad, kadaghan man dahil nimo kuting, no? Mga itoy nga mga iring. So niyon ang usa Kristohanon nga, kana noon pastor, pwede kang magdala ana. Pwede duhaon nimo pastor kung makadala ka karon. Okay, so burag nahulog og kalatawan kining atong sambingay karon. Apan ang atong mga lesson nga makutlo niini nga daghang mga Kristohanon nga dili kapiyalan sa mga panalangin sa Ginoo. Once nga ang ilang gipangayo natuman na, once nga gihatag na sa Ginoo ang ilang gi-desire, then nahimo na pud hinuon nga wala na sila time sa Ginoo, which is wrong. Wrong nga concept kung inaana ang atong konsepto nga sadyang nangayo ta sa Ginoo and then gihatag sa Ginoo. Kunya mo'y nakaingon hinuon ang mga panalangin nga ang atong espirituhanon is naangin nga dili na noon ta makaduol sa presensya sa Ginoo. So daghan nga mga klases Kristohanon karon mga panahon nga sama niini nga adunay gipangayo sa Ginoo, trabaho, okay, negosyo o bisan unsa pa mga desire nila, apan sadyang natuman na niabot na wala na sila mopakita og pagduol sa Ginoo. Munay daghan kayo rong mga kasipyatan sa mga Kristohanon. Okay? Lain pangalisod nga atong makuha niini nga daghan pong mga gibless nga mga Kristohanon, apan grabe ang kahakog, grabe ang ilahang pagkakuripot o pagkatihik, no? Di ba? Damor nga gipanalanginan ta sa Ginoo, dapat damor ta nga maghatag ngadto sa ubang tawo. Kaya ang Bible nagaingon nga adunay tawo, diya sa Proverbs nagingon nga adunay tawo nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam hinuon og kadato. Pero naay tawo nga naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuog kakabos. Okay? Munang makita nimo nga damor gani ka gibless sa Ginoo, damor pug ka magpaambit. Nganong gibless ka sa Ginoo, nganong gipanalanginan ta sa Ginoo? Kay gusto sa Ginoo nga maghatag ta makapaambit ta sa ubang tawo. Okay? So dili lamang di igsuon nga always ta nga mag-after, always tang mangayo sa Ginoo, always tang mag-seek sa iyang mga panalangin, no? But ato pong pangayoon nga Lord, tagai ko gigahalatag. Okay? Dili lang kay always tang magadawat, but we should seek God sa ihang mga karakter
kung unsaon po nato nga pagpaambit nga to sa ubang tao. Okay, kay the more we give, hinumdumi nga the Bible says the more we give, the more we receive. Kana kay ginatagaan man ta mga panalangin sa Ginoo. Ang buot pasabot niya na nga kabalo po kang makapaambit. Ilabi na gyud sa mga makaingunta nga alagad sa Ginoo, no? Dili nato ibasta-basta ang mga servants sa Ginoo. Okay? Muna nga sama atong usa ka sambingay, usa ka Kristohanon. Gi-bless na siya, dagan siya mga pagkaon, humay, mga bugas, mga hayupan. Apan makita nimo ang iring lang gyud ang taon ang natilawan sa usa ka alagad, sa usa ka pastor. Di ba sakit kay pamalandungon nga ang pastor sila ang nagampo, sila ang naga tabang og pangayo, pansadyang na-bless na ang naitabo hinoon as ang napaambit sa usa ka Kristohanon ang iring lang gyud, di ba? So gamay kayo og gamay kay pananaw sa usa ka servant ni Lord, di ba? The Bible, di as Bible yung makita nga si Prophet Elias sa dihang gi-bless siya nangayo siya og turta sa maong byuda sa Saripat. Okay? So ang naitabo is ang katong sulanan sa byuda nga tibod ug ang lana niya wala gyud na hutdi, di ba? So kung imo dayang i-bless ang servant ni Lord, ang mga alagad sa Ginoo, then blessings magabalos pud sa mga pilo-pilo, di ba? Ang Biblia nagayon nga bisan gani yung si Jesus, bisan gani makapainom lang ka sa usa ka basong tubig sa ubos niyang mga alagad, ikaw pagagantihan, o di ba? So how much more nga makapaambita sa mga panalangin. Okay? So dinhi lang ta kutob sa atong mga sambingay. Sa ginaingon ko na kung bago pa kaning channel, daghan kayo tang mga sambingay pa nga umaabot para ma-notify ka. Ayaw kalimot sa pag-subscribe ug imo i-click ang notification bell. Okay, so kung doon na kayo nakatunan po sa atong sambingay, paki-comment lang sa ubos, no? Ug malipayon kung mubasa sa iyong mga komento sa atong sambingay karon. Okay, kita-kita na po ta sa sunod na po natong mga sambingay. God bless.